Gara guys, kamatis pampaganda sa kutis. Karon day guys, magluto ko gamong sidan pamahaw. Nag-request is tiri gitlog. Nja, mabatangag kamatis. Ay mama dinali ang sidan, mamay madaldali ning lutoon ng itlog. A little later. So guys, mamahaw na ta. Nja, pasensya naman ko nag-voice over ko kay na nagpa-sounds. Kasagkado ang sounds ng voice The over. old narrator got tired of waiting and they had to hire a new. Mauday mo sa din sa panid to guys. Simpay trakog utan sa gawas. Unbearable hours Hi later. guys, madung gabi. Gabi na rin karon. Ninja. Ganyan dayo ako naka-film kay kanay niandar na po katong among silingan bitaw des nagi katong naghuhilak. Grabe lagi ganiha guys. Grabe jeng matoy kinagrabihan kay kanang ning saka nas bintana. Paglili na mas bintana. Saka nas bintana. Dito si dyan naghuhilak. Kunya, di pang kuilawan mi. Si Tiri ang gibadlang nga ang ginagpagidsit. Ang jajaw katanaw. Kay kuan lagi. Kuilawan lagi mi kay abi na mo gulok sa bintana. Grabe jud. Grabe dyan kasugag kuan guys. Kanang swagit. Diyan. Kuan na laman mi nag-film. Diyan guys. Namili o di kuan ni. Kay manig ang gilabahan des ni Agi. Diyan. Karon pa na napilo. Diyan daghang salamat di ay sa mga way puas nga nagsigig agwanta og tan-aw. Ganihang mga istorya-istorya. Sabi na karon kay wag jud ni nahot. Kay naraman lagi mi dari sud sa bahay mo nang magchika-chika ako. Karon gabi na. Papo ko na kanahon lagi sa imong sudanon. Kay uwan lagi. Pero napamisalin. Napamisalin sudan sa paniud to. Mawala man siguro tayo mong pagtiyagaan kay gabi mampud. Gitapuan ko gawas ron kay gawan lagi. Diya. Steri, okay naman siguro ni Steri. Diya. One day guys, dari ng lugar, di basta-basta dari maka-film kay kanang nga timingan nga mga silingan magpatugtog. Usahay ko anjing kanang kanang left and right jid og kedengan og patugtog mga nang mangita rami ug oras nga nahilom na karon kay nahilom naman. Kuan lagi dari kanang ngani mga jid guys pasay nganing lugar na man jid mag-video ki. Medyo takapagang kay daghang bahay. Short dan isang uyab. Ada naman pong labahan kay luiwan po. Diya. Kuan may dari ka na lahay mi kay kamerang duha. Kay gingaron Bernice. Kuan maron na may trabaho among mga uyab. Diya. Nagaw lagi ko guys ba kay ni-chat na gang uyab nga. Basing kunog madugay sila guli kay paman sila sa Mindoro. Kay kuan kanan na ito asya na assign sa pag-deliver. Diya, naabtan sila bagyo ko no. Na ako ni bagyo dito. Diya, nag-uul siya kay basig di ko na sa kauli radyon. Kay nalagi bagyo. Diya, ganina among plano stiri, madtun tamis botanical. Gani ang buntag sa judi ay, wapatoy uwan. Diya, pagka, kuwan na, siguro mga alas 10, uwan nagsugod. Mautong kami nakadadyo ng gawas. Bingla aja dari guys. Hamot na maron sa daan na.
Di ko ang ko guys ba nag-crave ko kan bitang kanang lutuon bitaw sa air fryer. Kanang nay pork na maras mo ang litson. Nag-crave ko nga na. Hindi. Kuan shout out di ay ni Emilita nga nasbay karon na nagluto ko na sila sidaan. Ipaikag ko. Nagluto ko sila sidaan sa air fryer. Pangulo to pork. Pork ba to, Tet? Lang giluto? Lechon roll. Lechon roll de ko no. Ilang giluto. Naikag ko. Saan man na. Dari guys. Nakarat ko kay kanang katubitang sakad sa pagbagyo. Katong litis nga bagyo ba nga niagi karon. Pag human ditong bagyo ha, grabe diyang mahalag mga kanang panakot, mga gulay. Kanang isa kabuk nga siling green guys. Kuan na 5 pesos ang isa. Nandiyan ang kamatis kay ang dakodakong kamatis kay 8 pesos ang isa. Nung natinga ko, parang mahala. Kanang magdakag 200. Yung pahit kag isda. Kuan. Labi na ka ng isda bito nga tilugon. Mahal-mahal man na. Ira dyan na kaigo imong 200. Dapat magdakag 300. Ug tungag kilong isda yung paliton. Mga 300 kapin. Nandiyan mga panakot pa. Grabe lagi. Mahala. O na guys nga. Kung sa may dagan, sa masteri mo, operahan na baka ni. Okay. Pabadya ko ng gapura guys ha, kanarabay mo react nga, di ko na may magdali. Wa mami magdali. Wa na pud kanang wa may nagdali ba, magpaabot na dyan, may sa di dagan dani, sa dagan sa kung say mahimong resulta di ay. Bitaw guys, so may magdali kay narabato iniingon nga kanay nga kuno magdali imig uli nga wapastere mahuman. Wa majid may maingon nga nagdali mi. Kanang nay amara pong giampo ug unsay mahimong resulta, ug unsay mahimong desisyon sa mga doktor or unsay mahimong resulta sa pagprocess sa ijang clearance. O way mga problema nga na. Siyempre nagampo pud mi nga mahumanan ni. Kay dugay na ba dyan medari mag 3 months na. Hindi. Kananay, hindi ba dyan padlalim ng miyintag magpa-opera. Hindi na lalim miyintag operahan mo na nga nagampo ramig. Naantay ka saban. Para saban guys ba nga kananay nga na ba na milagro nga inang tanaw sa kasing-kasing ni Tiri hindi day kaluyas ginog na okay na hindi di ra maoperahan kay kananay ako mismo kulbaan ko magnahuna nga kananay maoperahan si Tiri kay katurabang doktor last nga niingong Tiri niingin ra ba nga na ikaw naraba kay epilepsy nga na ba kananay lisod ko no mo na nga kung di salam guta magdali atirang waton ug insay mahimong proseso. Okay. Lagi, di lagi lalim ning magpa-opera. Ang giampo unta na milagro. Parehas katong dahi ni share ba namo nga kanang nay operahon na nenta siya hanja katong time nga gitanaw na tanan. Yung saringan tir kanang gili-ili kasing-kasing singanda na. Tii mana tii. Kanang nay kuan ba, nay kanang kamerahan na. Katong na magwi share na mo ba guys nga. Kanang nay padung na si operahan. Njagi pasukan nag kamera jang kuan kuan de kuno nga process kanang tii. Tii tir. Oh ingana. Pagtan-aw pa guys kay di naman si operahonon nakaluyan ba marag milagro
Murag na milagrong nahitabo ba nga. Na milagrong nahitabo guys kay operahonon si Jan. Jama to lagi sa final na nga itanaw nagdyan kasing-kasing. Na okay na. Nahitabuan na si Jan maoperahi. Na nga isa po na hanggang po nga unta. Nga nagmahitabong teri ba. Nga na milagro. Kay pagkakaroon si Tiri lahi ra mga jud sa katong bago pa mingabot dari. Lahi ra gyud ang itsura. Tuod jud ko guys nga mas paanjud mas mga expert jud ang doktor sa Philippine Heart Center kumpara sa kanang nay mga cardio sa probinsya, mga cardiology sa probinsya sa Bohol kay kuan man kanang nay katong ilang mga giresita lahi ra gilang mga giresita natambal ni Tiri. Sa katong nakapag-start na sa ginom sa mga tambal nga diri na sa Philippine Heart Center dakog kausaban kay katong bago pa ming abot dani grabe guys mag-uul madyo ko ditong Tiri guys kay kanang agdya mga lagos ang lagom inja maglisod sa ginhawa lain kadjog gitsura sa jang naong agidjang aibag sa jang dani nga padjok nama siguro po yung nakamatikod nga lahi ra Tiri sa video ra ninyo matanawan lahi ra jud kalahian pero dinabot pasabot nga kampante nami ngayon nga na nga okay na kay niingon nagdoktor na pasidaan ng doktor nga hindi lagi ko no mag kanang kumpiyansa hindi sa katong last bitaw nga ni-share ko ninyo nga natukaran si Chas Calzada kwanto namang gusto niingon nga nung hanggi pa baklay katong time adjud guys alam mo tong tubagan ng niingon wato na hang si Japog sa pabaklay ijang kagustuhan diya ako sige jud ko pangutanan ni jag okay ra ba pabakahangatan janin sa nga okay ra inja katong dito karan si dadi pa dito ka aduladu sa LBC daldol pa to ang gilakuan mao na nga bisan pag maingon lagi tag kanang naulian nagjang itsura di jud ngay kompensahan man inja abangin na laman ninyo guys kay karon mang November 10 ang ijang Pulmo, IBG. EJ Agkarang pulmo kuha na siya karang nay. Ag-test na duha katong nay agus sa tawag IBG. Katong kuha ang dugo mo po dito katong nay marag pag-puzip nimo. Sa pulmo. So mo na guys, napas November 10 i-continue tong ijang duha ka clearance nga panahuman. Sa kuang kuno to sa pulmo ug sa kanay neuro. Da. Kuan lagi guys. Kami nagdahom mga maabtan pa mig November. Kay mamalagi tong nagpositive man si just kuan COVID. No nang nabutan mig dugay. Grabe jud long laad sareng adlaw. Kay gauwan. Dari na misud gamong kuan agamang kanunay atubangan at prabungbong. Pasensya na mo sa hanggi ka-share karon nga. Chika-chika ra. Okay, malagi ng naratasod sa bahay.